Sunday is a Lord's Day. Usahay, we fail that so much, miserably. Kanang giingon nato nga Domingo kay daghang kay tang pagabuhaton. Ang Domingo iya ni sa Ginoo dili sa ato. In our lives, on the ini nga kalibutan, a lot of what we call damaged relationship. Usahay ang gitawag nato nga close friends, muglabaw pa sa igsuon, relatives, families, brother or sisters, and husband and wife. Isip usa ka mga Kristohanon, unsa ito pagbuhaton ining what we call damaged relationship. Naigitawag nato nga walay pagpasaylo, unforgiveness, no love with each other. People in the world wants to embrace hatred. Walay gugma sa usa-usa. But God commanded us in John chapter 13, verse 34, nagingon, maghatag ako kaninyo bagong sugo, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugma ay. The love of God in Romans chapter 5, verse 5, shed abroad in our hearts. Dili gyud ta ingon nga dili na makahigugma sa atong isigataw tungod kay naulit ka, gipasipalaan ka, agud lisod ka higugmaon. But the Word of God says, paghigugma ay kamo. Usahay ang kalibutan, maayo ka ani. Kanang gitawag na ito nga peace, maayo ka na sila ani. Oh, peace na ta. Di na ta, pero di na ta mag-istorya. Ay sa kong istorya, kaya di ka na ako gusto. Maunang kalinaw sa kalibutan, pero dili na mao ang kalinaw sa mga Kristohanon. Higugmaa, those who are unlovable. Nagpasipala, gipasanginlan ka. I have this experience, but I go on with my life. Kamo may na ulit na ako, kamo may nagpasumangil na ako, kamo yan hindi. Wa mo ko'y atraso sa inyo. Agad my mind is free. Wala ko'y kasilag. Kung naamoy kapungot sa inyong isikataw, dooli siya. Amin ba ta, anak? Naiuban nga mga sitwasyon sa ato. Nang hawa, daghang kay istorya. Nakadungog ba sila istorya sa ako? Wala sila kadungog. Why? It is not my concern. Kano mo patol man ko sa 10 centavos? Nga 1,000 man ko. God commanded us, once again, love one another. Kung sa may pamaagi nga ma-repair na ito, ang gitawag na ito nga damaged relationship. Mo learn ta sa instruction ni Jesus in Matthew chapter 18, verse 15. Kung ang imo igsoon nakasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan nimo kini nga kamurang duha. Kamurang duha, dili nimo ichismis. Kung mamati siya kanimo, makauli ang inyong mga kabubuton. Guwapo. If you have been wronged by someone, the first step nga gi-instruct sa ato sa Ginoo, directly speak to him in private. Ato Pero mooning lisod sa mga tao karon kay dili sila makaharong ani. Dili sila makasulti niini. Unsa may gihimo? They talk to other people. No magi-istorya dito sa tao. Dito magbirahay sa Facebook, Twitter, Messenger. Agad kanunay kung kasulti na yung simbahan, kung maumoy kalagot, ayaw gano'n i-publish sa Facebook. Tinalawan man na, you are a coward.
para dili mo magtabo. No. Gitagaan tag solusyon sa Ginoo nga speak to him in private. Amen ba ta ana? Di ta malibak. Speak to him in private bisi unsa ka kaulit. Wala instruction sa Ginoo. Pero sa kalibutan nun saman, dumti na ayaw pag-istorya sa iya. Bahala mo magtabo, yam iri. Mo gihapon, dire sa bahan namatay mga ingana. Nga nagbikil, nga magtabo, may palang kung di na lang ko motingog. Di na lang ko niyag bali-bali. That principle is in the world. Kana nga prinsipyo sa ko ana sa kalibutan. Prinsipyo sa Ginoo atong tumanaw nga kita maghigugmaay regardless of what. Amen ba ta ana? Kay gihigog magagali ka sa Ginoo nga magsasala ka. Kinsa may sala dere be? Tananta nakasala. And then we are pointing fingers to other people sa ilang mga sala. Ikaw, ada kay sala. A lot of things. Pasanginlan ka. Ano kayo manumangil ni mo, nangawat kag tait. Sa patong mauban dito. Natarog ba ko, ana? Why? Because I know my standing with God. Naiway mga Bishop, sorry. Sorry for what? Sorry gitawag na ito nga pure reconciliation and peace. You have to go back where you are. Hello? Balik ka. Kung di ka mo balik, wala kay peace, ana. Wala kay peace. Mo nang usahay, gubot kayo ang kalibutan. Usahay mo atuta sa mga social media. Those people has done harm or hurt you. One of the most worst thing we can do is, atong nahimo is brood over our grievances. Nagpaharong ta sa atong panghuna-huna, sa atong grievances, kanunay ta nag-thinking, naghuna-huna sa iyang gihimo, alang ka nato. That's why lisod kaayo nga moadto tanila na ini mga bahina. But kung maghuna-huna ta sa mga grievances nga gihimo nila, this can poison our mind what we hear from other people. Daghang kayo, gikuang ka, gi-accuse ka. Nganuman, gikan sa uban nga tao, na masungil nimo gikan sa ubang tao. Usay mag-create grievances sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing. Na dili ni angay unta kanato. Why? Because it will poison. No? Mahiluan ang tagsa-tagsa nato kahuna-huna o kasing-kasing. It is more difficult to go directly to the person who caused the damage. If we truly pray, mag-ampok ito sa Ginoo. If you want to settle your differences, may paning kalibutan, kaya na pa program sa Channel 5 nga, face to face. Magbinirahay lagi, gwapo kayo tanaon. Pero kalibutan man na. We cannot follow what the principle of God. Most of us, nata, daghan ninyo din na heart mo sa gihimo sa tao, nga bisag wala ninyo himo, gipasanginlan mo, right ba ko, ana? Hello? But, ningon na Ginoo, higugma asya, pasaylo asya, og panalangini pagin siya, og iampo pagin siya, ay ampo na ako, Lord, nga mahulog na sa kanal. Masapit po niya iyang tiil. Okay ra. Salamat sa Lord. Thank you, Lord.
This is where lies. So walay pagpasaylo nato, it withheld the blessing of God in our lives. Kasagiaran, masakiton na ay mga sakit. Why? Tungod sa walay pagpasaylo. Matingala ka, gano'n, nasakit man na siya nga. Okay bang kailang kinabuhi? Nganong naaman na siya cancer? It is unforgiveness. And God wants us to release that situation in our lives. Ang Ginoo rin makarelease, anak. Pero ang kalibutan, tamni nagkawayan. Ay nagbali-baliha. Kapungti na sila. Like in the church, dili na to ang himuon na simbahan. Kaya the love of God flow in our ways. Face to face. Kung na-fail ta sa gitawag na ito nga face to face, the next step is to bring another person as a witness. Anong gihimo mo niya? So that the offender might see. Ang offender makita niya nga nasayop siya sa iyang gihimo and willing to be reconciled. As a Christians, if this principle fails, walay laay nato nga paghimoon kundili atong iampo and seek a solution and also seek solution from the leaders of the church. Nagari sa scripture yun, kung dili siya pato, dala dito sa iglesia. Wala ko maingon nga i-dismiss nato ng sitwasyon. But to the leaders of the church so that na ay counsel nga atong pag-himuon. Once again, if the community, Christian community fails to bring reconciliation, what we must do? Sa ito himuon. Si Jesus nag-ingon sa versikulo nga, those people nga walay pagpasaylo, mga stubborn, offender, like tax collector, and Gentiles as unclean. Pero makita sa nato sa mga scriptures, account that Jesus eat with sinners and tax collectors as well as public sinners. But Jesus is often or refuses no one who is open to receive pardon and healing and reconciliation. Dili ta kinahanglan nga moseta that no obstacle in seeking to heal our brothers and sisters in Christ. When you are offended, are you willing to put aside your grievances, your injury, to help your brother's wounds? We still have the opportunity today. The Lord Jesus wants us to forgive that caused grief on us. Ipasanginlan ka, giayo-ayo kaglibak sa Facebook, sa Messenger, tanan na lang Twitter. Nakahibaw ka nga wala gid nimo, dili gid nimo sala. Is there an opportunity on us nga naatay dako kaayo nga oportunidad nga sa pagkamatay nato wala tayong ani? Do we tolerate broken relationship today? Ato bang i-tolerate ang gitawag nato nga broken relationship? Nag-ingon pagigigugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Jesus, di ko na Lord. Sige lang nagpanlibak. May lang nagnay kwarta. The best thing to do is to pray. Amen ba tana? Ini yung tapat, iampo imong kaaway.
So, murag di gina matulon Bishop tunla. Wa tay mihimo dana. Sa kalibutan no, dumti imong kaway ayaw sa tinggi, ayaw sa higugma. Do we tolerate broken relationship today? Or do we seek to repair them and love them? Or we will be the instrument of God's love, healing, love, and peace to other people. Kinanggog ma-broad kayo ng akuan. Pero ang giingon sa Ginoo higugma ang imong isigkataw. Nag-ingon bang Ginoo nga higugma ang imong isigkataw kung buutan siya, kung maghatag siya bugas firme? Wala. As is, where is. Lisod na. O sayon, lisod. Di na sayon. But that is the command of God to restore us in time of relationship. Kasi magtabo mo nang kalibutan ay bali-baliha. Pero ang Ginoo nag-ingon, love one another. Pila ra ka ingon nimo, hay. May buntag. Amen bataan na. Kamatay ni Maripi, na may buntag na ako. May gabi, Bishop. Oh, good evening. O, kung may ingon, mag-gabi, Bishop. Sorry, Bishop. Di ko. Det usahay makaayo ng kamatayon. Kay wala magtunob nimo pila ka tuig nanunob man. Ako di sa ko mo expect og kuan nila kay ano, wa man ko hatred sa ilang sa gamay kayo. Wala. Kamong may naghimo ana, then inyo dili kasi gitawag nga nakoy gitawag nga guilty conscience. Wala. That the love of God is poured out in my hearts so that I can love those people who hurt me. Amen po mana. Ay gugma, di ka makaingon nga dili kay gugma. Na kay grievances i-release na nimo until sa time nga nag-ingon ang Ginoo nga gihatag niya ang gugma sulod sa atong kasing-kasing aron usab kita mahigugma sa uban. Amen batana. God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see as long as ihatag nato ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing mga grievances. Ug sa communion karon magpista. Be sure ka na nga peace Tinoo dili nang peace sa kalibutan nga magpirma-pirma og treaty. Oh, ini na bueno ta nanati kalinaw pagkasunod sa adlaw magira na pod. But the peace of God is permanent. Permanente ang kalinaw sa Ginoo. Miski magkaguliyang padang kalibutan diha. Miski magkalisod-lisod, nagbaha, nagbagyo, nag-earthquake. Yes, you are there in the midst of that. But the peace of God surpasses all understanding. Naata sa kalinaw in the midst of situation in our lives. Amen batana. Gihangyon tanan sa papanindog. Yeah. Pwede tayo magwan, God will make a way. Can we sing that song? Naay pamaagi ang Ginoo. Nakasa kayugot. Nakasawalay pagpasaylo. Na mga grievances sa ubang tao. It is time for us to release